sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Need Him. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Nina. Recorded by X Thunder Gaming. Top 2 ko sa klase! Yes! Ako din balitaan sila si mama at papa. Unsa? Taptura ka? Oma. Naunsa naman ang taong kanina, uy. Nag-usik-usik lang gid mis among kwarta sa pagpa-eskwela nimo. Anong taptura man? Unsa man na naka-bright yung top 1? Nga wa man gyud ka makatupong niya, ha? Kung more na ikaya ni mo nina, mas may paog balhino na lang ka na mo og public eskwelahan. Para di mi kinahanglan mo gastog dako. Mao na. Kay di man gyud ka parehas sa imong ate nga magtarong sa pag-eskwela. Magbinugo magug ka. Ma. Day, sakto na. Inom sa og tubig, oh. Kapoy na gid kong sabot sa tinuod lang, te. Marigwa na lang ko'y gibuhat nga sakto. Para nila, pulos na lang yun sa'yo pa akong gibuhat. Pero kung ikaw kani, grabe kayo sila makadagdaig ni mo. Day, ayaw lagi di ba ang gipanulti ni mama o papa? Makaingon lang ka, ana. Kaya man ikaw ay giingnan nila. Lain-lain tag abilidad ay. May mga butang nga di ko makahimo pero kaya nimo. Nasa mga butang nga kaya nako pero dili ka makahimo. Salamat kayo, tiha. Wais pa yan, oy. Ikaw pa. Pinangga gud kaayo di ka. Congrats, Day! Naka-graduate na gid ka. Salamat, te. Unyaan sa man, ganahan kang muuban ako sa syudad? Sige, te. Manangit ka ni mama at papa. Dili, Pa, nagkinahanglan tagtindira sa tong hardware. pero pa, gusto ko mo trabaho sa syudad. Dili lagi ni na. Ma, o sa yung purpose yung pagpa-eskwela na ako? Kung sa atong tindahan naman ko magtrabaho. Ay napagdaghan pa pangutana, uy! Dili, ma. Panahon na sad siguro nga kung gusto mo'y matuman. Permi naman lang kamo. Permi na lang ko niyong butan. Kung kasi gusto ninyo mo rin matuman. Ayaw pagsulti ana nina. Tinuod bitaw pa. Ngano? Kano sama mo ni Oyo nang dibuhat sa usa ka butang nga kontra sa inyong buot? Pagpanganak na ko nimo. Unsa? Sobra na sila sa mga magpapa. Sa sinugdanan pa lang yun ay, wala silang gusto na ako. Mas may pagbulayas na lang yung ko din.
ug dili na ko mabalik hangtod sa hangtod. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra gyud ay nakasabot ko nimo ug welcome permi dinhi. Salamat eh. Unsa na may balita sa imong mga gi-applyan? Naingon raman sila nga manawag ra sila nako ti. Pero wa pa man. Ay sige lang uy. Mas maayo sad nga wa pa kay trabaho. Ha? Ngano man? Mo bakasyon ta. Ako'y bahala nimo. Nindota ni nga resort ti oy. Mao gyud ay maka-relax gid kaita dinhi. Salamat guys pagpangga na ko ti ha. Ay sus, ikaw pa. Sweet sa rin yung nagsuon ay. Kagwapo. Di unsa nimo pagkahibaw nga managsuon mi? Betaw. Ngang mga tao nga moingon gani nga muramig dili igsuon. Gwapa akong ate samtang ako. Wapasan. May bati ninyo. Ako na si Anton. Hi Anton. Ako si Nina. Og siya si Ate Juana. Nice to meet you. Kagwapo ni Anton, uy. Dili mo ko mahimutang. Ganahan ko nga mas makailapagid niya. Pero, mamauli naman dayon mi ugma. Gawas ko. Mas makita na ko siya. Mangayo ko siyang contact number. Kunta ka lang niya pa, ha? Sige. See you soon. See you. Sige na kong text ni Anton. Wa man ma-reply. Ay. Oh. Siya na siguro karon. Oh. Ang ako din gi-applyan. Oh. Dawat na ko! May trabaho na ko! Yes! Wow, good news na day ha. Maugit ti. Og ako day, nasa ko'y chika nimo. Unsa man na ti? Nakahinom ka ni Anton? Katong nakaila na to sa resort? Oo. Nangayo man siyang number na ako. O niya, nagsige mig text-text. Nanguyab siya na ako. O unsa? O niya, gisugot ni mo. O day, uyab na mi. Nga si Ate Juana naman sad. Siya na lang yung permi. Siya paboritos na ng tao. Huwag siya may gipilis ako. Akong mahal. Na-in-love na ko ni Anton. Ansa? Na-in-love ka ni Anton? Marag, na-love at first sight ko ni ate. Sorry, te. Infatuation na ng imo. Okay ra. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, te. Mawala ning pagbatia. Paningkamutan na ako. Salamat, Day. Day, Nina. Oh, Ate Juana? Ang ano naghilakman ka? Nagbuwag namin ni Anton. Unsa? Nagbinuang siya na ako. Na sila ing babay. Pero mahal kinako siya, Nina. Nahibaw ko. Pero te, dili na deserve ang sama nimo. Tarong kay ka. Mas maayo tingali kalimtan na lang nimo siya. Day, Nina.
tinuod nga akong nabasa. Si Anton ang nanawag. Hello? Nina, pwede ba tayong magkita? Sige. Asa man? Sensya na ka. Nakainom ako daan. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Nasakitan na gid ko nga. Nagbuwag mi ni ate ni mo. Ayaw na pagmaoy, uy. Si ate gani, muraragwa. Wa na siya ipakini mo. Oh. Sorry ha, pero mauni tinuod. Nahibaw ko nga sakit. Ay. Anton, naloy ko nimo. Akong isaad nga, naara ko permi para nimo. Andam kong maminaw. Salamat, Tina. Maayo pa ga. Good morning, Nina. Kasayo ni nag-text na ako. Siya naging may mag-una-unag text na ako karon. Kasmiling ka sa akong manghod. Basig nag-uyab-uyab na ka ha, nga wa ka nisulti na ako ha. Wati, uy. Ay, kuan di ay, nakoy out of town for 3 days. Ikaw say, bahala din sa bahay ha. Okay, te. Ha? Mo ani ka sabay? Wara ba si ate? Mao gani. Uy, masuko. Sige, good. Nina, salamat ya. Daigid ko ni mo balibaran sa akong mga gusto. Ikaw pa. Uy, ano nag-anam kag paduol na ako? Kayakan ko ni mo. I love you. Unsa ko ni? Ate Wana? Wala. Gawas, Anton! Gawas! Natin may relasyon? Hawi na. Ex na ko si Anton. Ano man, te? Ikaw ba may pwedeng malipay? Ha? Wala masakitan lang ka anak niya. Dili na tinuod. Dili buhato ni Anton ako ang gibuhat ni mo. Kung mo na, layas, ug ayaw nagpakita na ko. Ha? Adi ka mo puyo uban ako? Oo. Gipalayas ko ni Ate Wena, God. Kon. Sorry, Nina, pero di pwede. Unsa? Di ba ita uyab? Wa ko'y obligasyon ni mo. O kung nag-amay man mo sa imong igsuon, imo na problema. Huwag ko'y labo na. Hayop ka, Anton! Hayop ka! Wa ka dawata. Mong nibalik ka. Di, sorry. Nasayop ko. Nabutan ako sa mga maayong gipakita niya na ako. Sira ba kung may nagpa-feel na ako kay importante ko? Tug special ko. Pero bakak madi ayong tanan. Nina, ikaw ang pinaka-importante para nako. Mahal kay ti ka kaigsuon ta ka. Ug dili ta ka ibaylo ni bisan kinsa. Ikaw ang kinabuhi. Muna yun ako na Nasilo ako, eh.
Swerte kay ko, kay bisig nakatumong kong kinikanan nga dili ko pinangga. Pero naman po ko'y mag-uwa nga mahal kaayo ko. Og dili ginako siya ibaylo sa bisan kinsang lalaki. Nihinangang kutob og daghang salamat sa pagtagat ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan, kaagi ni ang taga Mandawi City. Sa awit ngayang kipangayo, awit kulahan, I need you. Ang mong kaagi ito sa Carol, sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining